Ang bituon sa langit nga misila karon dili sa makahayag sa kanatubida nagsalamu kagabiun gibanwagan kita sa Bisaya. Mayong adlaw sa akong pinalanggang mga tanhayanon, kini si SK Federation President Jeff Margasinio. Niining atong pagsaulog sa pagpahinumdum sa pagkatao sa Batang Hesus, ako manghinaot nga hatagan kitag maayong gasa nga moabot kanato ug sa ubang katuigan. Usbon ko, kini si SK Federation President Jeff Margasinio, mupaabot kaninyo usa ka malipayon ug mahigugmaong Pasko kaninyong tanan. Wishing everyone health, happiness, and peace. Merry Christmas and a Happy New Year. Daghang salamat.